Nagpakisayod og nangayag update ang Malacañang sa natabong trahedya sa lungsod sa Carmen. Matod sa Office of the Civil Defense, Director Joel Eristain, giusan na nila ang reports kabahin nini. Labi na, kanangayo og report kabahin nini ang Malacañang kagahapon sa speech ni Presidente Bongbong Marcos atol sa opening sa palarong pambansa. Gilakbit nini ang pag-ampo sa mga naapektuhan sa trahedya niadtong miaging adlaw sa Carmen. Misaad usab ang presidente sa assistance sa gobyerno sa tanang mga apektado sa lain LGUs sa Sugbo. Samtang gikumpirmar sa MDRR imo Carmen nga nakita na ang lawas sa bag-ong gikasal nga magtiayon nga silang Rizami Ipel Kustan ug Elmer Kustan. Una nakitaan ang asawa alas 3 gahapon sa hapon, samtang mga alas 5 nakita usab ang bana. Gikumpirmar nila nga 7 ka buwang nagsabak ang babae. Ugma gikadaktang ilubong ang mga biktima. I also direct the Office of the President and the DSWD to provide assistance to the local government units affected by the flooding. We include all those affected in our thoughts and in our prayers.